Gabyon Dam giduso isip sulbad sa problema sa supply sa tubig dinhi sa Sugbo. Ani ang report nila ni Rhea Manzano ug Feline Hanson. Si Engineer Fe Walag, usa ka eksperto sa hydrology, mibutyag nga ang pagtukod og Gabyon Dam mo yang nakitang solusyon sa nasinating dry spell sa probinsya. These Gabyon dams, very simple. You can train the local people, and during rainy season, it will trap both the sediment and the water. In this case, it is the amount of sand and gravel that the organization can take out from the gabions, especially after rainy season, and sell it. And that's how they manage to be economically paying themselves. Niadtong miaging semana, ang Cebu Provincial Board gipaubos ang probinsya sa state of calamity tungod sa nagpadayang epekto sa El Nino. Si Charmaine Rodriguez Cara, Public Affairs Department Manager sa Metropolitan Cebu Water District, nagkanayon nga ang Buhisan Dam sa Dakbayan ang gikuhaan og supply sa tubig sa Sugbo anaa na sa critical level. Matud niya nga kung sa una, maka-generate kinig 7,000 cubic meters matag adlaw, karon mukabat sa 2,000 cubic meters na lang ang maproduce niini matag adlaw. Ang Gabyon Dam unang gihimo ni adtong 1992, apan wala kini napadayon og implementar tungod sa problema sa quarry permits. Sigo ni Walag nga dako ang matabang sa Gabyon Dam, gawas sa dali ra kini himuon, dali ra sab kini itudlo sa mga tawo nga mao nay mag-atiman sa dam. It helps in the trapment of sediments, do not lessening the clogging of our drainage system. Number one, it modulated or reduced the peak of the flood. And number three, most of all, is it keeps, because of the sand and gravel, it absorbs rain. Alang sa Sunstar Pilipinas, kini si Rhea Manzano, kauban si Feline Hanson, si Ann Com Arts intern.